Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat, Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod sa 10. Ang giingon diri, samtang didto si Apollo sa Corinto, milata si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Efeso. Didto gikatagbo niya ang pipila ka mga tinun-an ug gipangutana niya sila. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna bay Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man diayng mata nga ang bunyag nga inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang niadtong naghinulsol ug iyang gitudloan ang katawhan sa Israel nga kinahanglang mutuo sila niadtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya nagsulti sila lahi nga mga pinulungan ug nagwali usab sa pulong sa Dios. Mga 12 sila katawo. Unya miadto si Pablo sa sinagoga ug sulod sa 3 ka bulan gisangyawan niya ang katawhan sa walay kahadlok. Nakiglantugi siya ug naninguha sa pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan ang pipila kanila gahig kasing-kasing ug wala mutuo ug nanultig dautan atubangan sa mga tawo mahitungod sa dalan. Busa mibiya kanila si Pablo ug gidala niya ang mga tinun-an ug matag adlaw nakiglantugi siya didto sa lawak tigumanan ni Tirano. Nagpadayon kini sa 2 ka tuig ug tungod niini ang katawhan sa lalawigan sa Asia, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nakadungog sa pulong sa Ginoo. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Atong makita sa atong teksto nga gitugot sa Ginoo nga makabalik si Pablo ngadto sa Efeso. Ug didto nagpamuhat siya sulod sa 2 ka tuig. Ug didto sa Efeso, mga kahigalaan, nahibalag niya ang mga tinun-an ni Juan Bautista. Ug susama kang Apolos, kung nahinumduman ninyo ang atong pamalandong ni adtong miaging simana, magtutuo kadtong mga tinun-ana sa Mesiyas nga umaabot, sumala sa mensahe ni Juan Bautista. Wala lang gayud sila masayod nga natuman na ang mensahe ni Juan Bautista mahitungod sa Mesiyas nga dili na umaabot kundili miabot na ang atong Ginoong Hesukristo. Walay duda, mga kahigalaan, nga nakamatikod gayud si Pablo nga adunay kulang ni adtong mga tinun-ana. Sinsero sila nga mga tinun-an, apan ang ilang sinseridad kulang sa kahibalo. Mao nga gipangutana sila ni Pablo sa bersikulo 2 kung nadawat na ba nila ang balaang espiritu ni adtong mituo sila. Well, mga kahigalaan, importante gayud kaayo kadtong pangutanahan ni Pablo mahitungod sa balaang espiritu, tungod kay kung wala pa mabatuni sa usa ka tawo ang balaang espiritu, dili siya iya sa Dios, tungod kay ang tanang tinuod nga magtotoo gihatagan man sa balaang espiritu. Roma kapitulo 8 bersikulo 9, 16 ug Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Posible usab nga kadtong mga tinun-ana, mga kahigalaan, mga kinabig ni Apolos sa iyang pagpangwali ni adtong wala pa mahingpit ang iyang pagkahibalo mahitungod kang Hesukristo. Hinaot nga marikol ninyo nga ang nasayran ra nga pagtulunan ni Apolos sumala sa atong pamalandong ni adtong miaging simana, mao lamang ang pagtulunan ni Juan Bautista. Ug niadtong gitabangan ni Priscilla ug Aquila si Apolos aron mahingpit ang iyang kahibalo sa ebanghelyo, wala na tingali siya makahigayon pa og tudlo sa iyang mga tinun-an sa atong teksto karon, tungod kay ang Efeso usa man kadako kaayong syudad. Mao nga ang tubag nila sa pangutana ni Pablo nagpakita lang sa ilang pagtuo nga hanap, dili tataw, tungod kay wala man gani sila masayod nga gihatag na di ay ang Espiritu Santo. Isip mga tinun-an ni Juan Bautista, nasayod sila nga adunay balaang espiritu, ug nga ang balaang espiritu igabubu ra sa mga katawhan sa Dios. Apan wala sila masayod nga natuman na di ay ang gitudlo ni Juan Bautista mahitungod sa Mesiyas nga umaabot ug sa balaang espiritu nga mukunsaray pa. So, anticipatory faith pa ang ilang nabatunan. Anticipatory faith, kining pagtuo mahitungod sa umaabot nga Mesiyas, umaabot nga manluluwas. Anticipatory faith pa ang ilang nabatunan. Kinahanglang madungga nila ang mensahe mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo aron sila mahimong hingpit nga Kristohanon, hingpit nga magtotoo kang Kristo. Mao kadtong nahitabo kang Apolos niadtong miaging semana. Nadungga ni Apolos gikan kang Priscilla ug Aquila ang kinatibuk ang mensahe sa ebanghelyo ug nahimo nang tinuod nga magtotoo si Apolos. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagkamahinungdanon sa pagpanigurado mahitungod sa matang sa pagtuo sa mga mahimong miyembro sa iglesia. Ikaduha, ang pag-ila sa tabunok nga yuta alang sa pagsabwag sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagkamahinungdanon sa pagpanigurado mahitungod sa matang sa pagtuo sa mga mahimong miyembro sa iglesia. Atong basahon ang bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon diri, samtang didto si Apollo sa Corinto, milatas si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Efeso. Didto gikatagbo niya ang pipila ka mga tinun-an ug gipangutana niya sila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna bay Espiritu Santo. But pasabot, aduna bay Espiritu Santo nga gihatag. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man daing matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. So, sama sa maayong doktor, mga kahigalaan, gi-check up ni Pablo ang ilang espiritual nga kahimtang pinaagi sa pag-interview kanila. Ug kini nga practice sa church membership interview, dili gayud kini dapat pasagdahan sa mga simbahan. Adisir nila dawaton ang usa ka tawo isip miyembro sa iglesia. Sama sa nahitabo didto sa Efeso. Nakamatikod si Pablo nga lahi ra man gayod. Mao nga gipangutana niya sila mahitungod sa ilang bautismo. Tungod kay ang water baptism, ang bautismo, usa ka indikasyon sa ilang espiritual nga kasinatian. Ug didto nasayra ni Pablo nga invalid ang ilang baptism tungod kay wala man nakabase sa hingpit nga kahibalo mahitungod kang Kristo ug sa Balaang Espiritu. Sa wala pa matawo ug mamatay ug mabanhaw si Jesus, valid pa ang baptism ni Juan Bautista. Apan human sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus, dili na gayod kadto valid pa. So tungod kay wala pa man nila mailhi si Jesus, dili pa gayod sila tinuod nga Kristohanon. Wala pa gayod sila maluwas tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug tinuod, they were sincere in their faith, but they were sincerely wrong. Sinsero sila sa ilang pagtuo, apan sipyat ang ilang sinseridad. Ug sama sa gibuhat ni Priscilla ug ni Aquila ngadto kang Apolos, giwalihan sila ni Apostol Pablo sa kinatibuk-ang mensahe sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa iyang kamatayon, tungod og alang sa mga makasasala, ug sa iyang pagkabanhaw isip pagpamatuod nga gidawat na sa Dios ang pagbayad niya sa silot sa sala pinaagi sa iyang dugo. Ug lakip na pud ang pagkayab ni Jesus ngadto sa langit ug sa iyang umaabot nga pagbalik pag-usab. Atong basahon ang bersikulo 5. Ang giingon diri, sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. So unsa may atong makatunan niini, mga kahigalaan? Klaro gayud kaayo nga ang insaktong pagsabot sa mensahe sa ebanghelyo mao ang usa sa mga importante kaayong requirements sa water baptism. Kinahanglang dili magdali-dali ang iglesia sa pagbautismo sa usa ka tawo. Kinahanglang interviewhon usa sa pastor ug sa uban pang mga elders ang membership applicant aron sa pagsuta kung insakto ba ang unod sa iyang pagtuo. Kay basin og dili day insakto ang iyang pagtuo, dili day insakto ang iyang nasabtan sa ebanghelyo. So sa dihang nadiskubrihan ni Pablo nga kulang di ay ang unod sa pagtuo sa mga tinun-an nga iyang nahibalag didto sa Efeso, giwalihan sila ni Pablo sa kinatibuk ang mensahe sa ebanghelyo, ug gidawat nila ang ilang kakulangon, ug dayon gibautismuhan na sila ni Pablo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay ang nahauna nilang bautismo sa bautismo ni Juan Bautista dili man gayod kadto Christian baptism. Ug sumala sa bersikulo 6, sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang mga kamot, mikunsad kanila ang Balaang Espiritu. Nganong gikinahanglan man ang pagpandong ni Pablo sa iyang mga kamot, adisir nila nadawat ang Balaang Espiritu? Kini aron ipakita kanato ang apostolic authority ni Pablo sama sa apostolic authority ni Pedro ug sa ubang mga apostoles nga anaa didto sa Jerusalem. So aduna nay invisible fellowship ang church sa Efeso ug ang church nga anaa didto sa Jerusalem. Pareho ra gud sa pagpandong ni Apostol Juan ug ni Apostol Pedro sa mga Samarianhon nga nagkonektar usab sa Samaritan Church didto sa Jerusalem Church sa mga nahaunang kapitulo sa basahon sa mga buhat. Ang pagpandong usab ni Pablo sa mga magtutuo didto sa Efeso nagkonektar sa Ephesian Church ug sa Jerusalem Church. Ug sumala sa bersikulo 6, gitugot sa Ginoo nga makalitok sila og nagkalain-laing pinulungan aron sa pagpamatuod nga nadawat na gayud nila ang Balaang Espiritu. Apan kinahanglan ninyong masayran, mga kahigalaan, nga ang speaking in tongues nga nakarecord sa Buhat Kapitulo 19 bersikulo 6 sa atong teksto karon, mao na kini ang pinakakatapusang record sa pagsultig lain-laing pinulungan diri sa basahon sa mga buhat. Karon, anaa pa bay speaking in tongues sa atong kapanahunan karon? Wala na. Wala na gayud, mga kahigalaan. Gipasabot na gayud kaayo ni Apostol Pablo sa Unang Korinto kapitulo 13 nga moabot ra ang takna nga mahanaw na ang speaking in tongues, mahanaw na ang mga prophecies tungod kay kumpleto naman ang Biblia karon. So kung wala na speaking in tongues karon, unsa may pruweba nato nga nadawat na nato ang Balaang Espiritu? Well, gitubag na kini ni Pablo sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Ang bunga sa Espiritu mao ang pagpamatuod nga anaa na kanato ang Balaang Espiritu. Paminawan ninyo ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ug 23. Ang giingon diri, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon, ug pagka mapinugnanon sa kaugalingon. So kung wala kini sa usa ka tawo, bisan pagkapila siya nabunyagan, bisan pagkapila niya ang kunon nga siya Kristohanon, kung walay mga ilhanan nga anaa na kaniya ang bunga sa Balaang Espiritu, dili gayud siya tinuod nga Kristohanon. Kung ang iyang kinabuhi walay gugma, puno sa kasuko, puno sa pagdumot, walay pagpailob, walay kaluoy, walay kaayo, bakakon, garbuso, kanang tawhana nagpakaaron ingnon lamang, dili kana tinuod nga Kristohanon tungod kay ang ebanghelyo wala na munga sa iyang kinabuhi. Mao nga higala, kung ikaw nabautismuhan na ug nahimo ng miyembro sa iglesia, ang pangutana, valid ba kadtong imong baptism sa una? Nasabtan ba nimo adisir ka nabautismuhan nga si Kristo mianhi tungod ug alang sa pagluwas sa mga makasasala? Tungod kay dili ka makahimo ug dili makahimo ang sibisan kinsa sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Nasabtan ba nimo, higala, sa wala ka pa mabautismuhi nga ikaw makasasala tungod kay nagasupak ikaw sa balaod sa Dios, ayaw pagpamakak, ayaw pagpanapaw, tahura ang imong amahan ug inahan, ug uban pang anaa sa 10 ka sugo? Nasabtan ba nimo nga nahailalom ka sa tunglo ug kasuko sa Dios, ug mawagtang lamang ang tunglo sa Dios kanimo kung mabayran pinaagi sa hamili nga dugo ang imong mga sala? Ug nasabtan ba nimo ug gituuhan ba nimo nga ang balaang dugo nga giula ni Hesus didto sa Kalbaryo igo na alang sa paghugas sa tanan nimong mga sala kung ikaw maghinulsol ug mutuo kang Hesus, 100% God and 100% man, who is the only Lord and Savior of sinners like you and me? In other words, naluwas na ba ikaw adisir ka na bautismuhi? Kay kung wala pa, invalid kadtong imong water baptism. Ritual ra kadto, seremonyas ra kadto, apan wala to'y bili atubangan sa Ginoo. You need to be interviewed again for church membership and to be baptized again. Isip simbolo sa imong pagsurrender sa imong kinabuhi kang Kristo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang pag-ila sa tabunok nga yuta alang sa pagsabwag sa ebanghelyo. Atong basahon ang bersikulo 8. Ang giingon diri, unya miadto si Pablo sa sinaguga ug sulod sa 3 ka bulan gisangyawan niya ang katawhan sa walay kahadlok. Nakiglantugi siya ug naninguha sa pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Susumala sa naanda ni Pablo, mga kahigalaan, misulod siya sa sinagoga sa Efeso ug nagwali sa ebanghelyo didto. Ang kinaiyahan sa iyang pagwali, sumala sa atong teksto, walay kahadlok ug adunay hapsay nga pangatarungan ug makadani nga pinulungan. Ug nagtuo ko nga kining boldness, clear reasoning ug persuasion kinahanglang anaa kanunay sa magwalali sa ilang pagsangyaw sa ebanghelyo. In the case of the Apostle Paul, daghan gayud kaayo ang mga nakabig didto sa siyudad sa Efeso. Well, dalaygon kaayo ang Dios, mga kahigalaan, tungod kay aduna na kitay mga nadawat nga mga texts ug mga calls gikan sa mga regular nga tigpaminaw niining atong programa sa kahanginan nga nagpasalamat tungod kay nahimo na kunong tataw alang kanila ang mensahe sa ebanghelyo sa kaluwasan pinaagi sa grasya ni Kristo, gumikan kay tataw kuno kaayo ang pagpasabot nato dinhi sa atong programa sa Ang Putling Ebanghelyo. Sa Dios lamang gayod ang tanang himaya ug pasidungog. Apan kung atong basahon ang bersikulo 9 sa atong teksto, paminawan ninyo ang giingon diri. Apan ang pipila kanila gahig kasing-kasing ug wala mutuo ug nanultig dautan atubangan sa mga tawo mahitungod sa dalan. Busa mibiya kanila si Pablo ug gidala niya ang mga tinun-an ug matag adlaw nakiglantugi siya didto sa lawak tigumana ni Tirano. So nasayod si Pablo kung hangtod kanus ara siya magpabilin sa usa ka lugar alang sa iyang pagpamuhat sa ebanghelyo. Nasayod si Pablo kung ang usa ka lugar bantok ba or humok or tabunok alang sa pagsabwag sa mensahe sa ebanghelyo. Ug mausab kini ang hinungdan nganong kaming mga pastors, mga kahigalaan, dili gayod magpundo sa usa ka Bible study contact. Ilabi na gayod kung taod-taod na ang Bible study didto sa ilang panimalay, apan wala pa gihapoy bunga. Well, kung wala pa'y bunga ang ebanghelyo sa usa ka panimalay nga gi-Bible studyhan, for example, mangita na kami og laing Bible study contacts. Oras na aron mangita na pud og laing Bible study contacts. Mibiya si Pablo didto sa area nga nagpabiling gahi ug didto na usab siya nagwali sa lawak sa tigumana ni Tirano. So makita nato diri ang kaso sa gahi kaayong kasing-kasing. Imbis nga ilang dawaton ang ebanghelyo, misupak gayod sila og nagsultig dautan batok sa ebanghelyo ug sa atong Ginoong Hesukristo. Nagsulti sila og dautan mahitungod sa dalan. Kinsa man kining dalan? Well, di ba si Kristo mauman ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6? So klaro kaayo nga si Jesus ang ilang gitamay ug dili lang silang Pablo ug si Bernabe. Mao nga wise ra gayud kaayo ang desisyon ni Pablo nga mibiya didto ug mibalhin didto sa lawak tigumana ni Tirano. Obviously, usa sa mga inilang tawo didto. Wise kadto nga desisyon, mga kahigalaan, tungod kay mas daghang tawo didto sa tigumana ni Tirano, tungod kay eskwelahan man kadto ug nagkalain-lain ang mga estudyante didto. Ug klaro gayud kaayo nga namunga gayud ang ebanghelyo didto sa siyudad sa Efeso, gumikan sa matinud-anon nga pagpamuhat ni Pablo didto. Hinaot nga magpabilin usab kita nga matinud-anon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa bisan diing dapit nga gipahimutang kita sa Ginoo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga nagpabilin gihapong gahi ug masinupakon, bisan pa sa daghan na kaayong higayon nga napasabot kaninyo ang ebanghelyo, moabot ra gayod ang takna nga pasagdahan na lang mo sa Ginoo nga magiyanang sa kasalanan, samtang ang uban nakasulod na sa gingharian sa Dios. Hadlo kaayo, mga kahigalaan, kung mahitabo na kaninyo ang kining gitawag og judicial abandonment or pagbiya na sa Ginoo kaninyo ug pasagdahan na lang kamo nga musamot pagayod og kagahi isip paghukom na niya kaninyo. Mao kini ang nahitabo sa daghan kaayong mga tawo. Gahi kaayo, busa gipasagdahan na lang sila sa Ginoo hangtod sa ilang kamatayon. Mao nga higala, samtang wala ka pa biyai sa Ginoo, ayaw pagpabilin og gahi. Pagpaubos atubangan sa Ginoo, paghinulsol sa imong mga sala ug tuuhi ang grasya sa kaluwasan sa Dios nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaot nga magdali-dali ikaw og dagan padulong kang Kristo alang sa kaluwasan. Tungod kay sa tinuod lang, kanunay nagagukod ang kamatayon kanimo. Moabot ra gayod ang panahon nga maapsan kara sa kamatayon ug moatubang na ikaw sa paghukom sa atong Dios. Unsaon man nimo pag-atubang kaniya kung wala nimo madawat ang libre nga gasa sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Kung malaglag ang imong kalag, higala, wala na gayoy lain pang mabasol, kundili ikaw lamang, tungod kay imong giusikan ang tumang higayon nga gihatag sa Ginoo alang kanimo. Duol kang Hesus karon samtang aduna ka pay higayon, dawaton kaniya, pasayloon kaniya, isipon kaniya nga matarong pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Duol kang Hesus karon samtang aduna ka pay higayon, kay basin og karong taod-taod ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang unang sulat ni Juan. Unang Juan, Kapitulo 1. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.